Ako si Timoy Jani C. Anugun Sr., Chairman sa Sian Lupa Pusaka Subanen Association dinhi sa lungsod Siayan, Gampiag, Sisalam, Launanta. Ako dako ang akong pagpasalamat sa Porke. Para kanako ang Porke, dako kaayo ang gitabang diha kanamo kay gikan sa una ug hangtod karon pinaagay sa Porke sa pila lang ka tuig nga among kauban nga kanunay uban diha kanamo, nagtudlo kanamo, dako na jud ang kausaban labi na sa mga gardening. Among gi-apply ang ilang gitudlo kanamo. Akong nakita sa gamay nga mga gipangtanom o dili ko malimot mga 6 mil rato ka punuan kapin ni harvest gani o mga 200 mil na kana wa man na sukad mahitabo sa amoa tungod sa pagtabang sa Porke sa mga seminar, trainings, kung saan paggamit ang mga abono, dako na jud ang kausaban. Para kanako kaning ato ang pagka-partner sa DE sa Porke ug mahimo kanunay na amo maguban kanamo uban ta kanunay para sa kalambuan kausawagan sa amo ang panginabuhian. Gampiag, Guntong di Launanta.